Whenever Boholanos come back to think of Bohol, we think of the times in which our family has nurtured and loved us. The wealth that Bohol has to offer extends not just to our economy and our environment, but also in the wealth of love that our community has fostered. And it is because we've put our people first that we are able to become this wonderful province filled with love and generosity, protected by our faith and our tradition, strengthened through our values and discipline. Bohol is a community loved by many, and those who serendipitously found themselves at its doorstep know that wherever they go within Bohol, urban, rural, farmland, and even at the sea, they can experience love, care, and nurturing environment. After all, the people of Bohol is more than just a community of hosts. It is the province's beating heart, its children, the essence of its soul. But like the rest of the world, the people in this island are facing a crisis. With the pandemic in full bloom, many of our daily routines have changed. Travels have stopped, the economy has been affected, and troubles loom ahead. But perhaps the biggest crisis of all is the deteriorating mental state of our youth. I've been questioning my self-worth. I don't know if naka-feel ba mo kanang feeling na waday ka kaila sa mong kaugalingon until now. Nagdako ka nga full of questions sa himself. Dito nagsugod nga, nag-shift ko sa ako ang emotions, nag-question ko, and I've been searching for answers nga wala ko kay mao asa magsugod. Kanang I also have my struggles with it. Bisan pag unsa ka outgoing, unsa ka outspoken ka pagkatao, naging hapon kay kalisod, nagyapon kay personal nga mga ipang bati-bati. Dawat na akong ugod sa ko, pero ano man imong gipunan? Ano man na, gipunan pa bang kunin mo? Ako na talitong pinaka-malas sa tao sa kalibutan. Kay, deprive ko sa akong own na growth. Basta ka mo nasa sitwasyon, di ninyo makaya questioning ourselves, our self-growth, ang isa ka. Lisod kayo dawaton, labi na ginapunan ka na adlaw, yung mga problema. So the quarantine, particularly the lockdown, has significantly affected all of us, not only the youth. Because the youth is vulnerable because of the personal challenges that they are facing, puberty, changes in the body, changes in the mind, changes psychologically, and challenges in the family. All of this now become magnified because of the restrictions and the limitations that are imposed, particularly on the youth. So these restrictions now put a lot of pressure on them, put a lot of stress on them, and so their ability to cope is challenged. Those who are more vulnerable, those who are predisposed kadtong mga naanay problema daan, those are the ones that become more symptomatic psychologically. So what are these effects? Some of them are suffering from anxiety disorders. Some of them are depressed. And some of them have resorted to playing online, using the internet to kanang paglingaw sa ilang tagsa-tagsa ka mga kagulingon. And we see a lot of youth not being able to sleep now. There is an epidemic of sleeplessness now, particularly among the youth, because they have no avenue to release their energies. The weak and defenseless in Bohol are not just the poor, the sick, or the old. Our children are many times weak and defenseless. They are subjected to the violence of influences in the internet, barkadas, bullying, sexual abuse, physical harm, and broken families. Tungod kay wala sila'y maduulan o makaistorya, nakabati sila og depression og loneliness, which leads them to drugs, sexual misadventures,
teen pregnancies, petty crimes, and even suicide. Will we, as a people, survive this pandemic? How long can our youth stand the great trials they are facing today? Given the realities today, the time is now to provide for a provincial government response to bring the youth, the academe, the medical societies, leaders, partner agencies, and all who are concerned about the Boholano youth in an integrative program called Laom Bohol. Why Lahom? Simply because the youth is our hope for tomorrow. Unless we can show that we care enough to sacrifice for them and with them now, then we will lose the best resource of our province. Here we are talking about the next generation of Bohol's leaders and our tomorrow. Ang AMUMA, dili ni siya center lang, but both a program and a center. Usa ni siya ka-arm sa Laom Bohol to provide a place nga maka-feel, no? Ang atoang kabatanunan nga naay lugar nga pwedeng ilang kaadtuan. Just to be in a safe place. So basically, a place that nurtures, a place that cares. Unya, ang AMUMA program is the same program, caring and the nurturing objective of AMUMA Bohol. Ang ato mga programs i-direct kung unsaon nato nga ma-achieve ang total wellness of the youth, no? And the youth wants. Ang dayag mao'y usa ka programa para paghatag og kahigayunan sa atuang mga kabatanunan, although not exclusive para sa mga kabatanunan, pero paghatag og kahigayunan nga makit-an, maatiman, mapalambo, maamuma ug mahatagan sa iyahang the best potential ang atong mga kabatanunan nga ma-develop kining maong nagkadaiyang hiyas nga gihatag sa Ginoo nato diha sa natad sa arte. Magisgotag natad sa arte kana nagalangkob sa ato ang abilidad sa pagsulat, abilidad nato sa pag-act, drama, abilidad usab nato sa pagkanta, pag-paint or pagsayaw o uban pa na dihang nga mga gasa sa Ginoo, because all these are maoy mode of expression sa usa ka tawo. Mao na nga kinahanglang ang tao makapadayag ug maka-express sa iyang kaugalingon. And the best that angay ma-express sa tao mao ang nagkadaiyang hidden abilidad sa tao diha sud sa iyang kaugalingon. Kining maong dayag nagalangkob sa pipila ka so far nga atong na-identified mao ang paghasas, which is the trainer's training, nga ato ang mga kabatanunan ma-train nato, ma-develop nato unsaon nila pagkahimong leaders aron diha sa ilahang leadership nga abilidad, makagiya sila sa ilahang kaubang mga kabatanunan sa pag-amuma o pag-atiman usab sa maong mga pagpalambo sa maong arte. Unya, ikaduhang aspekto, paambit, no? Pag-ambit mao ang pagpaambit sa ilahang nakatunan ngadto sa mga kabatanunan nga kinahanglan usab nga mutubo ug ma-develop ang maong mga God-given talents and abilities. Ikinahanglan usab nato ang gitawag natong dialogue or panagsabot. Aron diha ni ana mabati nato ang hunahuna ug mga pagbati sa usag-usa, so that sa panagtagbo sa hunahuna ug sa kasing-kasing makabot nato ang nindot kaayo nga produkto diha sa kinabuhi sa tawo isip usa ka katilingban. So by that time, we are ready to showcase sa mga produkto sa ato ang mga artist nga mga kabatanunan. Ang Duwa Bohol ang sentro nga magdumala sa mga kalihukan sa sports para sa atong mga kabatanunan diri sa atong probinsya. Kami naghimo og mga programa para sa atong mga kabatanunan para makabot nila ang ilang mga damgo ug mapagawas nila ang ilang potential sa sports. Among paglaom nga pinaagi sa atong mga programa, makatabang sad kita nga mahilayo sa mga dautan nga bisyo ug makahatag og kahimsog sa panghunahuna sa atong mga kabatanunan. Gihangyo namo ang inyong suporta para sa atong mga programa ug advokasya. Abli na ang atoang Sports Center dito sa CPG Sports Complex sa siyudad sa Tagbilaran.
Ang Abiba Bohol comes from the word Abiba, which means to cheer and to support. So unsaon man nato pagpakita ani nga support, pamaagi sa atong mental health awareness activities. Atong ipahibaw ang mga issues and concerns on mental health, labi na sa atong mga kabatan-unan. And aside ani, maghimo ta og peer support group diin ikaw naa kay oportunidad nga ipakita ang imong kaugalingon because this is a safe space for you. Atong i-celebrate ang imuhang inner strength ug sa pagtinabangay nato atong masugakod ang mga challenges sa ato ang kinabuhi. Suportaan ta. So ang ato ang mga activities na atay kaabiba ali na. So mao ni ang ato ang volunteers formation para matudloan nato ang usag-usa unsaon ni nga mga mental health responders ta, how we take care of others and also how we take care of ourselves. Ang ikaduha kay ang ato ang kabibo sa abiba. Mao ni ang ato ang kumustahay and wellness session. So nindot kay na no nga naay mga musta nato ug labaw pa ana tudluan ta unsaon pag-promote sa atong wellness ug on towards our well-being. Isa ka component ani ang gitawag natong bansay. Diin we consider our youth sila ang bahandi. You are the wealth of our community. We would like to provide trainings for our youth in various capacities, dili lang sa technical, vocational, and other agri-related skills for survival. Kami kauban sa national government agencies, the civil societies, the local government units like the Department of Labor and Employment, the TESDA, the Technical Education Skills Development Authority, duna ang Department of Trade and Industry, naa ang BEPO, Bohol Employment Provincial Office, kami sa ATI, Agricultural Training Institute, kitang tanan magtinabangay, kinahanglan atong himuon nga ang atong mga kalihukan usa kita ka team. Kahibaw ko nga ato ang gihigugma ang atong mga anak para sa ilahang kaugmaon andam kitang buhaton ang tanan. Busa ako kamong giawhag. Find your passion in amuma, dayag, duwa, abiba ug bansay. Magpakabana kita ug kuyugi mi sa laom Bohol.